Hello mga kadasig! Nasulat sa Biblia, Salmo 23:1. Si Hiyuba mao ang akong magbalantay ug walay makulang kanako. Niini nga verse igsuon nagpasabot nga din ang Dios kanunay nakig-uban kanato. Gikinahanglan lamang nga din kita magakontak niya, maghatag og koneksyon, magampo nga diin siya magauban, magagiya, hatag og proteksyon. Igsuon nasayod ang Ginoo sa atong hunahuna og kasing-kasing. Kung unsa ang atong ibati, gani igsuon kung kita masulupon ang Ginoo sa masulupon. Ang Ginoo magadungog sa atong mga pag-ampo apan ang problema dili kita nagahatag sa atong problema sa Ginoo. Kulang kitag panahon sa Ginoo alang sa pag-ampo. Nasayod ba mo igsuon nga ang Ginoo nasayod sa atong gikinahanglan, nasayod sa atong kakulangon sa matag adlaw, apan nganong dili man kini madawat nato tungod kay ta kulang og pagtuo kaniya, nahilayo kita kaniya igsuon. Ang Ginoo naminaw sa matag usa ka nato, gikinahanglan lamang nga din kita magampo sa kanunay nga din siya atong bation. Mauna-unaan nato panag sa igsuon ngano man nga ang Ginoo dili man may uban kanako tungod kay kita ang problema. Wala ang Ginoo nahilayo kato, kita mo'y nahilayo ngadto kaniya. Gikinahanglan lamang igsoon atong ihatag ang tanan nato nga problema ngadto sa iya aron ang tanan nga pagkamaayo atong madawat o mabat nato igsoon ang gugma, ang panalangin, ang kalipay ug dako nga pagpailob isip nga mga anak sa Ginoo. Mga higala, kabalo ba mo ang Dios sa kanunay nakig-uban sa matag usa ka nato? Sumala sa mabasa, Salmo 23:1. Si Hiyuba ang akong magbalantay ug wala nay makulang kanako. Taliwala igsuon sa daghan nga mga pagsulay, taliwala sa daghan nga mga problema, ang Ginoo dili gyud makalimot kanato. Kita kailangan lamang magampo aron atong mabatnan ang gugma sa Ginoo, ang iyang kaluoy ug ang iyang panalangin magadagaya sa matag usa. So ako usab igsuon nagahangyo nga din kamo mag-follow, mag-share ug mag-comment diya sa comment section. Daghang salamat, bye-bye.